adlaw sa pagpakatao sa manunubos. Celebration. Ato nila dili angay. So, dili yung mga kataknaa ato ang kainisyon ng panahon. We are so blessed. Ano man? Do you know why? Tungod kay bisag dili bisag wala sila nagpadayon ta sa mga pagampo. Ano lang gituman ang Diyos walang kasulatan nga pray without ceasing. If there is a time, we must pray. In season or in out of season, pray. Dahil sa nga, may panahon o wala, praise God. Ano po? Kalay ko ng Diyos na ipatapulong. Alam ko kami pulong pong dasig, no? Kaya kami na po, lantan ko, pulos magbita mga dasig. Lantan ko ni Pastor Milita. Glory to God. Ako sa ako na ako pilit kami na, pilit takot. Sa bulatod, pilit pa, takot pa. Nga, matod pa siyang papa na diputos o maayo. Pilit o diputos o maayo, istrihan sa tukma, pagkahilaw pet kay tamisa. Wala nga, takot, salamat sila. Dayon, ano ko ni Madam, Pastor Basilis, klasik po tayo. Ano ko ni GR, pagkas ka dasik, ngari siya ko rin, kanta. Ngari ko, kanta po kaning, the only beautiful. Dasik ko ngayon, bisik mo gawa sulod lang, dasik tayo. Lahit ko ka dasik ka rin. Salot na ni Pastor Mike Pumipred. Amen. Dasik tayo. Wala nga, parang madungan pa itong kadasik. Ato matalabog sa pabersikulo kay ito tasari ka mo hatag kung taas ng panahon sa mga pagampo. Nehemiah Kapitulo 8, versikulo 10. Nehemiah Kapitulo 8, versikulo 10. Ang giingon diha sa English version, sige, palala ko nung basa sa Bisaya. Nehemiah. Verse 10. Nehemiah chapter 8, verse 10. Okay, sa in English pa, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Sa Bisaya, Nehemiah Kapitulo 8, versikulo 10. Pagsaka, Nehemias. Kanya mingon siya kanila, palayo sa inyong nakatasan. Kalaan ninyo ang gamitan sa taon o ingna. Ninyo ang tampis na bino o pagdating ninyo lutang bahid kung walay na taon. Kay balaan kining adlaw alang sa atong Ginoo. Ayaw kamo kaguol kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo mao
Amen. Sa last phrase, kaya kalipay sa Ginoo mo magaling-on kaninyo. Sa King James Version, kani inaibig lang ko ni, Catholic version ni. Oh, sa King James Version, the joy of the Lord is my strength. Ang kalipay sa Ginoo maoy akong pusok. Now, klaro og dataw kay giyon sa Biblia na ang kalipay sa Ginoo pusok kini so. So, ang kalipay sa Ginoo mo'y atong pusok. Kung atong una-unaon pag-ayo, dili ta mahupdan og pusok, dili ta mahupdan og kalipay, dili ta mahupdan og kanasig kung ang Ginoo kanuna